Hi guys, welcome back to my channel. Mayamna title le dum khangam mani ngasi ke do no hai do guess that smell challenge. Do akhoi ni ma to ne ba 5 ko mana pot ma khai ngonda manam na man doi ba doi aina ma ngonda pot ma khak manam na man doi ba do ga guess to ne ba kari pot no hai do point su le ni ko point su le ni do kanana point jami hai da su jengasi video say how to see. So before we start the video, please don't forget to like, comment, share, subscribe and hit the bell button. So subscribe to work copy ng manu adugagi like so video say how to see. Yang wang hang roisi. No, okay, I guess scarf se no ina mamit ta sign ki rani. Ube ang. Sign ki rani. Do how to see. Mai su magi bot mga do khala loi ra igi dikhandri. Dum makuta phang phang mo dum tawrage. How to see ko? Ready oi ra ba? Ready. Nang ready ra? How to see ra? Kalahan daw ni? Ay. Nang hana ka doon na mamit usendoy ra nataga angon na mamanam naman doy ba? Okay, para horasi ko. Ay mo di si Yare jam ka lang ano nai paro namagya jang na paro jang na ay ngono ka no ha mapod ang mamam to paro manam namala nampa muna. Ay hangin, naku naman yung tangi na tukto niya. Kaya na? Nail polish remover. Ay iporo na yung na naman litun. Ay naadra, ay ipo na tawa. Nangdasang kaluto ay na. Para, ay ipo ay nama. Ay ipo na mo? Ay hamin siya ka tawa. Ano mamini? O dyan nang ni. Ka? Sana usan lang kay Ubra. Wala kal naman ini. Kalawa. Kale. Dalawa. Ay foto ri ya. Kalawa jangan. Jangan lawa. Hi guys. Ready lah? Ready. Ngamu na? Powder? Baby powder? Nang kaya yun ah? Nang mura? Ay, uga siya. Uga na, kumukan rin ka eh. Ay, mo nang handod mo ay nagka. Guys, ay mo nang handod mo ay nagka-gym mo. Dagi, hujik. Nang su 1 point ka. Hujik, ay mong ni. Salah. Udah kayak jadi sudah tuh kucing nama. Handu jaro. Handu jadi. Siu. Mau sudah segala kamera ada sudah lu hang apa? Nanti foto. Jadi. Tonton. Fabric
Chandon. I do it. Point two. You point to order. Mala. Daraba. 2 minutes. Ready or ba? Nga. Ano kayo nang iba? Kangay. Nga naman mo kanga. Ay ni hujik magisu point 2 ay gisu 2 oi de. Nang point 2 oi da ba? Oi point 2 ni ne. Ay gisu 2 ko. Dara. Kucing ude cái ude. Ay nang dumain chiting tau de. Ai chỉ tiếng đâu vậy? Tau da. Cuma ba? Hàng đồ đi. Cây ba. 3 point. Alai ba. Cái này à? Perfume. Nang nang Yeah! Perfume. nang nang ba? Ai kangay na. Magisu point 3 ay gisu 3. Yam lai man lama no khoi sentra. Khadang lu hal si. Nang khada alu bam ti ro ri da lai na. Manam naman lo. Nakoda. Injam. Napi. Aha, napi nate. Dia kaya kom nang kya. Kaya no, trên group. Nằm thía. Dễ ngồi đi. Xong đi đã. Kaya no. Lấy mà na. Ai point 3 nangi point 3. Namalo. Namalo. Naman gitu. Namalo da. Kaya no sa'yo, namin din na. Cuma ba? Lale, tiyas mata. Ay, kang yung manam din. Ako kang eh. Kayo no. Kau na. Ngồi ini. Taday mo na. Ito naman o. Ako kayo manam din kang eh. Kangen. Dari manam do. Kari pata ada. Hah? Kari pata. Kari pata. Ah. Yeah, nanti. Kayo na. Nanti waris mana? Orange mana handak ka karang si to ka si. Cara. Ba ready na. Ready. Ready. Tama to. Mo ba? Sino man ang sa ikang inap kayo no? Gano. Ako mo naman. Ay, sino man ang sa ikang inap? Ako na alam. Jadra. Last ni. Naya to kana to utli ya. Ako wala. Ay, ikang darito na kaya. Kallo kayo. Ano ba na? Last ni na gid na. Jadra na nakut bay bay ate. May na taro ay manatun na ko na ng silo. Kayo lang ngomdra ba? Coffee. Ay, kang iwas si coffee ni. Well, Ako ni maragta hojik na point to manare ta na last amro ka tawge. Last to da kanana ngami 3 dagi 4 kanana kari hai do jengasi. Aduga
point to khangani kana ngam me ko hoji ai natra hoji ai natra ha ai ni nang hoji ta to kina ta hoi ba do ai hoji pham doi natra hang ni oi jangan tahu lah ai pu ba cha khi do da cho đâu rồi ha nang ye dal dum ben lagta hai hum kya kare gimana no ini mana namo ne nama lo ini ya mana mana deh Gandere ada wi Không được vậy. Tu je. Đâu cái nó? Tu ada lagi lagi do. Amas mana tu video. Semuanya tuh biru ini. Mana ada yang tu lagi. Papa của nó còn cái bạn nặng chơi ra đi đuổi đi. Mấy cái gì double lu đấy. Nó hàng đó là double lu đấy. Mana tu mam? Nasi. Nama mana nama lo? Nama lo? Nama lo ayah? Mana tuh nó đọc rồi. Nari. Ada? Kayak mana tu? Ngali ni do kari no ba. Hah? Ngali ni do kari no. Nari ni tu kerina. Pajangan nama lo way nang tu. Nari apa tu? Ngari api pai. Tonga. Ngari api pai. Đây chụp phải nang ngầm giờ rồi có. Tonga nang kut nang thi. Guess that smell challenge se mana ngam me. Ai ngam hodre mana dunia ai manao kari yo pus lagta na. Natra. Nasaan naman na namangga ba doon? Namaw. Namahog na ba na hai ba? Ay hage. Nasa ay nang ngam hoda ba do adugi punishment pi niya mana ngonda. Adugi ma kang ne kari bare ba. Utlo. Muara kani jaga ba asyang na. Ini. Dagi. Seja daga seja doi ba. Sejaga. Kohi. Kohi. Mau sabi na ba? Ready, jangan. Iya ba? Aha, ani coba. Harang ngang do. Moro de ngang eh. Sira ni nai ba. Ay ngamoy ba? Ang madatag ni. Hao. Tang na. Hao. Sejaga. Angang ba siya? Kada na daya ba? Pura cara. Video ada pura cara ni kan saya kan apa? Các chị ăn cũng ra cũng làm được không? Không. Nah. Lấy cái nhau mà đi. Cũng có thay cũng có đi. Nhau cũng có thay cũng có dùng. Kalau thấy nè. Ang madatag ba? Ama kadang cara. Ngali deh. Yay. Doi siya pura di cata ba. Nazra ani bija da ba. Nazra. Na. Pura ka sanggo. Siyempre.
파래 먹 사와. 근데 살이 제일 잘 어이래. 잘만 상대. 나는 잠깐만아. 뭐라고 이제 잡고 가래. 뭐라고 가리 작아도 미고 거다. 뭐라고 가만 나비다 나이 아마도 비자래. 너네 짜고 싶어 볼래. Lady punishment je ai ngam me ko. Da le na. So video se mayam swai dalo se lage enjoy to video di like to video mo aduga subscribe to video mo agi channel se subscribe ki mana to bell button le bani adu su king video mo mathang video da su ma parakani do kai video oi toiba adu su jeng biro. Bye bye. Bye bye.